Ano pa rin lalaki yan eh? Lutay! Uy, dong, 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 dong! Uy, ano man tayo? Sigurado ka nga ikaw ang amana ng iyang giburos? Pero mamaya, sigurado ka? Ako raman di kay ako may uyab. Na! Kung gusto ka, kung para masigurado gid ipa-DNA test na! Di ba sa dapit mo natin? Ay, ya, ano, ya. Uy! Sa mga lahi na sa laki na iyong uyog lagi. Lahi na sa laki si Pitang. Kasi katong ka sa babae, katong nga babae no. Katong lahi na sa iyong ko na. Di ba kasi lahi na babae? Grabe pa buros na usa may amana na bag imo ako dili ang lalaki. Imo ako dili. Mura ginag ito. Kinapa? Ano? Lahi dalunggan. Ha? Lahi dalunggan. Lahi dalunggan. Ang mata ana sa isa, bugnat ang isa. Oh, ana. Ang baba ga lambi ang sa mga isa. Asan ko? Huh? Ingon ka. Kailangan na. Kahit anong gabi, lahi ang kauban. Pagkaugma, lahi na po. Hindi, lalahi ang huga, ang sperm cells ang lalaki. Mali. Mayo mo din magbus. Ay, hindi maburos lagi. Gabi maburos. Na, ang di sa payaman, ang kunan na ngayon. Imo ako, dili, imo ako. Magtagyo ka na ang yang kunan na iyang damo. Ako, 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 Many months later. Ano pa rin lalaki yan eh? Lutay! Uy, dong, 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 dong! Uy, ano man tayo? Sigurado ka nga ikaw ang amana ng iyang giburos? Pero mamaya, sigurado ka? Ako raman di kay ako may uyab. Na! Kung gusto ka, kung para masigurado gid ipa-DNA test na! Yan, ayaw pag anak, te. Pwede ba ti kakasuhan anak, te? Hindi na, be. Ah! Hindi na sila, be. Ay, isa ba? Ako ang juga na. Ninyo ha, lagi ni tanan, be. Dana ka, wala ka na! Nasipyat na yan, dila! Nasipyat na yan! Yan, ako sa imo ha, dong! Ay, nasipyat raman siya. Nasipyat ra gali ang tawa. Tawag ka dong! Tungkog ka! Hala ka! Bahala ka! Basta ako nalungkot ang muni mo ha! Ay, sa. Ako pa interview! Kamu gali, ayaw paghilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Ati man na inyong mga kinabuhi o mga marites kayo mo. Tara na. Buwang to tawa na tuntok kayo. Tuntok ka ng patag pagkuhan. Sus, naluoy ang masaya ka kanina imong dotan. Buwang yun. Grabe ka kung kita niyo. Sus, Ginoo ko kan. May naman pa kay may stress naman ka kanina. Imbes kay naluoy lang ta. Imbes kay naluoy lang ta. Na imbes stress naman ta. Sus, baka high blood man tawhanan niyo. Grabe ka bang masig ginumayak to. Masig ginumayak to sa mga gipainom ato nga. Ano sa mga gipainom ato nga yuta. Ay, kasi magpula tayo magkanta-kanta ni murag ako. Murag Ah, mau. Murag Sakto yun, sakto yun. Oo. Ito, nahiluan ba? Nahiluan gid siya ba? Nahiluan gid siya. Ilumay gid siya, ilumay ko, ilumay ko. Na, amo kaya sakto gid, pikat gid niya. Ang pikat gid niya. Pikat gid niya. Pikat gid niya. Ay,